And John chapter 17 verse 4 this morning. Kung nasa amen. Tanamaning dog paleo para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Very simple message this morning. John chapter number 17 and verse number 4. Si Kristo nagampo dere, yang gisulti, I have glorified thee on the earth. I have finished the work which thou gavest me to do. And now, O Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I had with thee before the world was. Right there, si Kristo nag-angkong nga siya ang Diyos, ana siya uban sa amahan sa wala pagmugna ang kalibutan. O ang Diyos nga amahan nag-share sa iyang himaya uban ni Kristo. Jesus Christ is claiming to be God. I have manifested thy name unto the men which thou gavest me out of the world. Thine they were, and thou gavest them me, and they have kept thy word. Bisaya, ako nakahimayat na kanimo dinhi sa yuta. Ako nakatapos na sa buluhaton nga imong gihatag kanako aron himuon. O karon, o amahan, himayaon mo ako uban sa imong kaugalingon sa himaya nga akong nabatonan uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Ako nakapadayag na sa imong ngalan ngadto sa mga tao nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila o ikaw mihatag kanila kanako ug sila nagbantay sa imong pulong. So my message this morning comes from verse 4. I have finished the work which thou gavest me to do. Ako nakatapos na sa buluhaton nga imong gihatag kanako aron himuon. I don't think the message will be long this morning. Dalit madugay gyud. Buntag, sir. You made it. Murag dalit taas ang mensahe, and we're actually in really good shape for schedule. I'm preaching on that subject. I have finished. Jesus said, I have finished the work which thou gavest me to do. Magampo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Dearly Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. Thank you for your blessings on our church. Now please, dear God, bless the preaching of your word this morning. You know how I wrestled with this message last night. Kinahanglan gyud ko sa imong tabang. Palihog Ginoo, tabangi mi. Help us, Lord. Help me as I preach. Help the people as they listen. Please, God, work in our hearts this morning. Do a miracle. Do something special. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. As I prepared this message, I realized this is probably the third or fourth time in 2 to 3 weeks that I've preached about God's will. Ang kabubuton sa Diyos alang sa atong kasi tag-sa-tagsang kinabuhi. Apparently, there's something God's trying to do in our church. I'd like to begin by saying this morning, ang Diyos mibutang kanimo ni ining yutaa alang sa uska katuyuan. Ang Diyos nagingon ni Jeremiah, kung ikaw mabasa sa Jeremiah chapter 1, ikaw mo kita sa pulong sa Diyos ngadto ni Jeremiah, ang gisulti nini sa verse 5, before I formed thee in the belly, I knew thee. And before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee and ordained thee a prophet unto the nations. Sa wala pa ako miporma kanimo diya sa tiyan, ako nakaila kanimo. Og sa wala pa ikaw migawas gikan sa tagwangkan, ako mibalaan kanimo og mi ordina kanimo nga uska propeta ngadto sa kanasuran. Una sa tanang ganang ko ikaw nga ikaw makamatikod nga ang Diyos ang miporma kanimo. Think about that. Ikaw usa ka minugna sa Diyos. Do you know what that means? Nahibalo siya
sa tanan kabahin nimo. Tanan. Kabalo siya sa imong mga abilidad. Kabalo siya sa imong mga tinguha. Kabalo siya sa imong mga kaluyahon. Kabalo siya sa imong hunahuna o pangandoy sa kinabuhi. I'm saying today, God knows you. Ang common kaya nga alibi ng tao mo gamit, wala ka nakasabot ka na ako. Ang Diyos nakasabot yun kanimo. Basi ng pastor usahay dili, pero ang Diyos nakasabot. Ang Diyos nakasabot kanimo, labaw pa sa imong pagsabot sa imong kaugalingon. He knows you. O kung ikaw malibog sa imong feeling, sa imong idea, kabahin sa imong kaugalingon, dali kayon malibog siya. Kabalo siya daan, unsay maayo para sa imong kinabuhi. O dali siya mag-change sa iyong hunahuna, basehon sa imong hunahuna. Sa dihang miporma ang Diyos kanimo, tiya sa tagwangkan sa imong inahan, naa na siya'y katuyuan alang sa imong tibo kinabuhi. Kini mga akong ikasulti kaninyo karumbuntag, ang imong kinabuhi dili usa ka aksidente. Ang imong kinabuhi dili usa ka aksidente. Kung nagaginhawa pagkakaroon buntag, ang Diyos na pa'y plano lang sa imong kinabuhi. Oh, Pastor Mike, nabungkag na akong ang plano sa Diyos. Nagyapon siya'y plano karon. Sama sa akong giwali ni Aging Miyerkules, ang imong kinabuhi, kabahin, tiya sa dakong puzzle sa plano sa Diyos alang sa iyang kamugnaan. Ayaw gayud pagpalimbong sa yawa nga ang imong kinabuhi dili importante. Kung gimugna ka sa Diyos na amanggod ang sabi ko na amanggayud siya ang katuyuan tiya sa iyang gibuhat. Are you listening to me this morning? Imong kinabuhi dili aksidente. Ang Diyos nakakita sa kinahanglan dari sa kalibutan, nakita niya ang kinahanglandaan. Dayon naghimo siya. Watch now, sa atong gibasa gabay ni Jeremiah ganiya, ang Diyos nakikita sa kaliinan. Sa kinahanglan. Dayon siya nagsulti ni Jeremiah, ako nagmugna kanimo alang niya nga katuyuan. Are you listening to me this morning? Ang Diyos wala nagbana-bana pa. Let me rephrase this. Let me read this properly. I'm going to read this because I messed up the Visayam. Kabayan ni Jeremiah. Sa dihang ang Diyos, nagpahimutang ni Jeremiah sulod sa tiyan sa iyang mama. Ang Diyos wala nagbana-bana pa kung unsaon paggamit sa iyang kinabuhi. Ang Diyos nagpili daan sa katuyuan dayon naghimo siya sa tao alang niyana. And may I say this morning, makasulti ko sa maurang butang kabayan kanimo. Gikan sa langit, ang Diyos naglantaw sa iyang dakong puzzle. Gubot gyud ang nining ang kalibutan. Huwag siya nagsulti na ay kinahanglan dere. Busa magporma ko sa puzzle piece. Imong kinabuhi, puzzle piece. Huwag ako muputang niya sa kalibutan aron mag-fill niya nga bakante sa puzzle. Pero ang yawa magdul ni mo, musulti imong kinabuhi dali importante. Pagkakon siya. Ang Diyos nagyapon katuyuan sa imong kinabuhi. Diya sa walay katapusang plano sa Diyos, adunay katuyuan ang imong kinabuhi hangtod karon. Nakoy pangatanak kanimo karon. Nagapatuman ba ka sa katuyuan nga gitakta sa Diyos alang sa imong kinabuhi sa wala pagyud ka na tao? Nagapatuman ka sa kabubuton sa Diyos karon nga iyang giplano, iyang gilaraw sa wala pagyud ka na tao. Sa atong teksto karon buntag si Jesus nag-ampong ato sa iyang amahan dito sa langit. By the way, kung ang Diyos nga anak nanginahanglan mo ampo diha sa iyang tawhanong kinabuhi, sigurado kita pod kinahanglan mo ampo.
Grabe kayo ang garbo sa Kristohano nga nag-feel dali siya kinala magampo. Wala ko'y time magampo. Why, klaro. Nagampo siya nga ato sa iyang amahan. Kung napay mong Biblia, John chapter 17 verse 4. John chapter 17 verse 4. We're going to look at this verse more than once. Maybe put a bookmark or a pen there. I don't delete mawala. John chapter 17 verse 4. Kung nanasa amen. I have glorified thee on the earth. I have finished the work which thou gavest me to do. I'm saying today, ang Diyos mihatag pud kanimo sa uska buluhaton. O kung dili himuon nimo, dili gayud himuon. Ako nakahimaya na kanimo dinhi sa yuta. Ako nakatapos na sa buluhaton nga imong gihatag kanako aron himuon. Una sa tanan tuguti kong magpamatikod kanimo. Kung wala ka nagapatuman sa katuyuan sa Dios diha sa imong kinabuhi, wala pud ka naghimaya kaniya pinaagi sa imong kinabuhi. Basin ikaw ka buotang nga tao, friendly sa tao, makatabang-tabang sa uban. Pero, kung wala ka nagsunod sa kabubuton sa Diyos, wala ka gidala nga himaya nga to sa imong Diyos. Naidaghang dako nga church dito sa US, we call them mega churches. Di ang mga membro magbaliwala sa Diyos, magbaliwala sa iyang pulong sa tibok simana. Magkinabuhi sama sa tanan mga tao dul nila nga wala na luwas. Tayo magtigom sila sa Domingo aron modayeg sa Ginoo. Pinagi sa ilang kalibutan nga kantahon ug kinantahan. Magtindog sila nga nagsuot sa ilang kalibutan nga saninas, ang gisi-gisi o dili modest. Magpataas sa ilang kamo na magpiyong sa ilang mga tao, magdayeg sa Ginoo. O nagfeel gayud sila nga ang Diyos gihimayaan gayud pinaagi silang pagdayeg o pagsimba. Pero nakoy balita alang kanila, obedience is better than sacrifice. Sa pananaw sa Diyos, ang pagkamasinugtanon maglabaw sa tanang sakripisyo. And read your Bible. Praise and worship are considered sacrifices in the eyes of God. Ang pagdayeg o pagsimba giisip sa Ginoo nga usa ka sakripisyo ug iyang gisulti ang pagkamasinugtanon mas mayo kaysa sakripisyo. Turn with me to Psalm 51 verse 16. Psalm chapter 51 verse 16. Psalm chapter 51 verse 16. Kung nasa amen. For thou desirest not sacrifice, else would I give it. Just a time out. Kini ang psalm gisulat ni David human sa iyang sala uban ni Bathsheba. Sa dihang nag-angkon siya sa iyang sala ug nangayo sa pagpasaylo sa Ginoo. For thou desirest not sacrifice, else would I give it. Thou delightest not in burnt offering. The sacrifices of God are a broken spirit. Meaning, nabuwak na imong kasing-kasing tungod sa kaguol, tungod sa imong sala. That's what that's talking about, a broken spirit. Agi sa imong sala at tubangan sa Diyos. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. O God, thou wilt not despise. Kana nga pulong contrite, sakto gayudi lang gi-translate. Mahinulsulon, repentant. Kay ka, wala nagatinguha og sakripisyo. Kay, kung maupa, ako muhatag ni ini. Ikaw, wala nagakalipay diha sa halad, sinunhog. Ang mga sakripisyo sa Diyos, maong usa ka buak nga spirito. Usa ka buak, ug usa ka mahinulsulon nga kasing-kasing. O Diyos, ikaw
dili mo biyay-biyay. You listen to me this morning. Ang Diyos dali interesado sa mga sakripisyo sa iyang katawhan kung kana magikan sa uska kinabuhi nga nagsupak sa iyang mga sugo. Nagsupak sa iyang kabubuton. Nagsupak sa katuyuan sa iyang pagbutang kanimo nining kalibutan. Dili mahimo nga ikaw maghimaya sa Diyos samtang nagasalikway ka sa katuyuan gayud sa iyang pagbutang nimo nining kalibutan. Tanawang pag-usabang verse 4, John 17 verse 4, kung naapa ka. I have glorified thee on the earth. I have finished the work which thou gavest me to do. Ako nakahimaya na kanimo dinhi sa yuta. Ako nakatapos na sa buluhaton nga imong gihatag kanako aron himuon. Sobra kadaghan ang mga Kristohano nining kalibutana nga nagasulay og banabana kung unsa ilang ganahang buhaton diha sa ilang kinabuhi. Oh, nagduda pa ko kung unsa akong ganahan. Naglibog ko usahay sa akong pagbati. Paminaw na ko. Naiusa lang ka butang nga kinahanglan makatunan nimo ni ining kinabuhiya. Unsa man ang gituyo sa Dios sa dihang ikaw gimugna niya. That is all you need to know. Kung motapos na ang imong kinabuhi, kana lang ang importante. Pero daghang Kristohano magbana, unsa akong ganahan? Dili ka na ang importante. Kinang pangatana, nagtuman ba ka sa katuyuan sa Diyos o wala? Wala ko nag-study karong kabayan sa sala, so to say, though certainly sin will stop you from following God's will. Pero naidaghang tao nga layo gyud gikan sa kapabuton sa Diyos, pero dili dako gyud ilang sala. They're just not following God's will. Nagbana-bana sa ilang kaugalingong plano. But I will say this, kanunay padulong sa dakong sala, pohon-pohon. Wala ko sure kung unsay akong ganahan buhaton sa akong kinabuhi. Paminaw, ang imong gana way labot. Stop trying to figure out what you want and start asking, what does God want? Ang imong gana walay labot, kana ma-change matagadlaw. Unsay gituyo sa Dios. Kana man ang saktong pangutana nining panahona. Ang Dios mibutang nimo diri sa kalibutan alang sa usa ka katuyuan. Nagasunod ba ka ni ana? Nagbase ba ka sa imong mga decision sa iyang plano o sa imong pagbati? Si Kristo wala mianhi diri sa kalibutan aron mo bana-bana kung unsa iyang gana. Mianhi siya aron motuman sa katuyuan sa iyang amahan. Ug sa samang paagi ang Dios wala mibutang kanimo diri sa yuta aron mo bana-bana kung unsa imong gana. Nagduda mo lakad ko sa Ginoo, wala ko siya nga nakoy gana niya na. Walay labot. Walay labot. Iya kang gibutang dere aron motuman sa iyang katuyuan. Ayaw paglimbong sa imong kaugalingon. Dili ka makahimaya sa Dios samtang nagbaliwala ka sa iyang kabubuton alang sa imong kinabuhi. But Pastor Mike, dili, I'm not sinning. Are you following God's will? Ang Dios magtunok nimo diha sa imong kasing-kasing Ang pastor magwali, gunit ka. Hapit na mahuman, dili ko maghimo sa decision. Sadayang si Jesus miabot na sa katapusan sa iyang mubo nga kinabuhi dinhi sa yuta. Nakasulti siya, Amahan, ako nakatapos sa buluhaton nga imong gihatag kanako aron himuon. Father, nagtuman ko sa imong tibuok
plano. Napay usa lang kabutang nga nabilin ang akong kamatayon. Dayon, kamplito na gayon. Pangutana, this message this morning is so simple. Pangutana, kung ikaw mukabot sa katapusan sa imong kinabuhi, ikaw ba makasulti, Father, nakatapos ko sa buluhaton na imong gihatag kanako? I like the word tapos. Finished. Makasulti ba ka, kabulo ko, sa raso nga ang Diyos mibutang kanako dinhi sa kalibutan, ug ako nagpatuman na niyana sa kinatibukan. Will you be able to say that at the end of your life? Nag-finish! Nainom ba ka sa mga pulong ni Paul? Iya sa katapusan sa iyang kinabuhi, nagsula siya sa iyang last epistle nga ni Timothy. Si Timothy, 2 Timothy was the last letter Paul wrote, at least in the Bible. Basing napailain, pero kanang last giapil sa Biblia sa Diyos. Would you turn there with me to 2 Timothy chapter 4, verse 6? 2 Timothy chapter 4, verse 6. Si Paul nahibalo ang adlaw padulong hapit na gyud nga tawgon ko gikan sa akong selda sa prisohan, talon nako sa gawas ug sila mo putol sa akong ulo. Wala ta kabalo gayud niya na, pero sumala sa history murag si Paul gipatay sa pagputol sa ulo. Sa English, decapitation. Kabalo gyud siya nga hapit na siya mamatay, tanawang iyang kisulti. For I am now ready to be offered. Siya nagsulti, akong kinabuhi sama sa sakripisyo, hapit na ihalad, mamatay gyud. I am now ready to be offered. Kadaghang sa Kristohano mo, but sa adlaw sa kamatayon, dili sila ready. Oh, naluwas, padulong gayud sa langit, pero dili sila ready, kay wala pa na-finish ang ilang katuyuan, nining kalibutan. Daghang mahay, tiya sa last day, last week, sa kinabuhi. I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight. Dili ka makasunod sa kabubuton sa Diyos kung dili ka buot makigaway. It's a battle. Gubat man good. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Kaya ako karon andam na nga ihalad. Ug ang takna sa akong paggikan haduol na. Ako nakigaway na sa maayong pagkigaway. Ako nakatapos na sa akong lumba. Ako nakabantay na sa pagtuo. Ikaw ba makasulti pohon-pohon? Ako nakatapos na sa akong lumba. Will you be able to say like Paul, I finished the course God made for me? Makasulti ka sa ni Kristo, I have finished the work. Paminaw, ang kabubuton sa Diyos kanunay na ilabot sa work. Kung walay work, wala ka nagsunod sa kabubuton sa Diyos. I have finished my course. Ikaw ba makasulti niya na? A pastor has one job in leading his church people. Unsang dakong responsibilidad nako diri sa Truth Baptist Church.
Kinahanglan ko magpaandam kanimo nga mokita ni Jesus ug dili maulaw. My job is to get you to do the work today that you will wish you done at the end of your life. Are you listening? Ang akong responsibilidad maong can I use the word agaw? No, what's agaw? No, agaw is snatch. What's the word for? To provoke. Hagid is a little strong. Huh? No, I can't think of the word. I lost it. It has a G in there, but I can't think of it. English, motivate. Stir you up. Ang akong responsibilidad maong magtunok kanimo aron maghimo ka sa mga butang karon nga ikaw manghinaot nga gihimo nimo kumobot ka dere. So I ask, kumobot ka sa katapusan sa imong kinabuhi, makasulti ba ka, I have finished my course? Can I ask you one more question? Englishman kay wala ko'y idea unsaon pag-translate ni ini. Have you even started? Ang pagsunod sa kapabuton sa Diyos kanunay mo sugod sa pag-surrender sa tanan. Oh, ganahan ko nga sa katapusan sa akong kinabuhi makasulti ko, I have finished my course. Have you started yet? Kaya sa Luke 9:23, si Kristo nagpasabot sa requirements sa pagsunod kaniya sa tinuod pagkadisipulo, true discipleship of Christ. Paminaw sa iyang pulong. And he said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Surrender. Take up his cross. Pagdawa sa bisan unsa nga gitakta sa Dios alang sa imong kinabuhi. Pag-aswa, pagpasan sa cross nga gitakta sa Dios. Ug siya maingon ngadto kanilang tanan, kung si bisan kinsang tao ang buot mo sunod kanako, itugo kaniya nga mo dumili sa iyang kaugalingon. Mo dumili sa iyang kaugalingon. Mo dumili sa iyang kaugalingong tinguha, pangandoy, plano. Mo dumili sa iyang kaugalingon ug mo pasan sa iyang cross, matagadlaw. Ug mo sunod kanako. Kini ang simple nga mensahe karon. Kung wala gayud ka nag-surrender sa imong tibok kinabuhi ngadto ni Kristo, wala pa ka nagsugod sa iyang kabubuton. Oh, nagalhagad ko sa Ginoo. No. Nagpili-pili alang sa imong kaugalingon samtang nagbaliwala ka sa Ginoo. Magsimba ko usahay? I think I'm going to use that illustration. Sometimes Christians treat God like a dog. May mga Kristohano magtrato sa Ginoo sa mas iro. Go fetch! Oh, imong gihatan ko sa akong tinguha. Ako mohatag kanimo og treat. Lord, bless me. Okay, now I'll go to church because you gave me what I wanted. We treat God like a dog. We give him a snack when he gives us what we want. That's not following Christ. Ginoo, kung ikaw mag-bless na ko sa akong studies mo, I'll go to church once a week. Really? Kanang ang imong idea sa pagsakripisyo sa tanan lang sa Ginoo?
Daghang tao, paminaw karon, daghang tao mo sugod sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos, dayon dali mo tapos. Apan sa kamatuoran, mas daghang pa sila na dali gayud mo sugod. Going to church is not the beginning of following God's will. Surrender is. Surrender. Take up your cross. That means pagdawa daan kung bisan unsay pagantos, bisan unsay problema, bisan unsay plano, itakta sa Diyos alang sa mong kinabuhi. Surrender. Pastor, nagasulay pa ko, magbana-bana kung unsay akong ganahan buhaton sa akong kinabuhi. Ug siya may ingon nga to kanilang tanan. Kung si bisan kinsang tao ang buot mo sunod kanako, itugo kaniya nga mo dumili sa iyang kaugalingon. Kung sa akong gana, dumili sa iyang kaugalingon. Kinahanglan ba ka magdumili sa imong kaugalingon karong buntag? Nabay bahin sa imong kinabuhi, gihawiran pa nimo, dili ko motugyan nini sa Ginoo. You haven't started God's will yet because you're not surrendered. Ganahan ko mo tapos sa plano sa Diyos, kanusa ka magsugod. Ho, mo lagad ko sa Ginoo pagkahuman sa akong degree. Mao ba? That's not popular in the Philippines, is it? It's Bible. Seek ye first the kingdom of God. Unsaon nimo pagkabalaka kabahin sa pagtapo sa kapabuton sa Diyos kung wala pa nimo gisugdan. The challenge today is not do what Pastor Mike thinks. The challenge today is surrender your will to God. Ako dali ang klase nga pastor nga mosulti nimo kini ang kapabuton sa Dios sa imong kinabuhi. I believe God should tell you that. Pero ako mga tana, nag-surrender ba ka? Unsa gihawiran pa nimo? Ako mohatan nimo sa tanan pero dili ka ni. That is the thing God wants. Whatever this is for you, that's God saying, I want that. I want that. I want that. And you know what I found out? Many times, kung mag-surrender ka nga to sa Diyos, sa pipila ka tuwig, siya mo balik nga ni anak kanimo. He just wants to know if you're really surrendered. True story, mag-finish ta. May missionary dito sa Turkey, delikado gyud nga lugar sa Turkey. You think the Philippines is corrupt, you should go to Turkey. We spent 16 hours in Turkey, 16 worst hours of my entire, much worse than China. I would rather be in China any day than Turkey. Oh my goodness. Missionary siya sa Turkey. Siya nagsulti sa story na ipanahon na siya sa US, nagwali sa pipila ka churches sa US. Nagwali siya sa missions conference. Ang pastor nangayo ni Brother Bachman, ang gisulti, said, ganahan ko nga sa last service sa missions conference, ganahan ko mohatag ka sa invitation para sa mga tao nga sa first time mag-surrender nga mahimong missionary. So na missions conference, o tungod missions conference man, na mga missionaries dito aron mag-present sa ilang ministry sa church, aron pasin ang church mag-supporta nila. So na pipila ka families dito nga missionary na. Og si Brother Bachman nagwali sa last message and nagsubay siya sa hangyo sa pastor. He said, basin na itaw dari karong buntag o karong hapon. And he said, ugang Diyos naglihok sa first time sa imong kinabuhi nga ikaw man mahimong missionary. Ikaw mahimong missionary, mo biya sa US, pohon mo sunod sa kapabuton sa Diyos and mag-start sa ministry sa laing nasod, mahimong missionary yun. Og he said, kung kana gayud ang imong situation karong biyang imong lingkaran mo anhi diri sa tubangan and shake the pastor's hand. Ang pastor nanaog gikan sa platform ug nagtindog sa tubangan. Si Brother Bachman lead sa invitation.
Ug about halfway back sa auditorium, na ay missionary couple, magtiayon sila, na ay gamay nga bata. Ug sila migawa sa ilang row, ug nagdul sa front. Ug ang pastor nagdul kanila. Ug iyang gisulti, salamat kayo nga kamo nag-anhi, pero kini nga panahon para sa mga bag-o nga missionary lang, nga karon pa nag-surrender. Ug ang asawa naglantaw sa pastor, she said, kanamo rason nata dere, nami dere. She said, ang akong bana nagtubag sa tawag sa Diyos, dugay na, pero ako nakigaway kaniya. She said, ang among anak na ay problema sa panglawas, na ay condition, nalimot ko sa basin heart condition. O she said, nahadlok gyud ko kumuato mi sa mission field, mamatay gyud among anak dito sa mission field. O karong buntag, ready na ko mag-surrender sa kabubuton sa Diyos ug muadto mi sa mission field. Surrender. Pipila ka bulan mi labay. Ug si Brother Brockman nakakita niya ng couple pag-usab sa Latin Church. Ug sila nagduol kaniya ug nagpasalamat kaniya para sa iyang mensahe nga igama sa Diyos sa paglihok sa asawa, sa kasing-kasing sa asawa, aron ready na siya mosunod sa iyang bana nga ato sa mission field. By the way, kana mas common kaysa imong gidahom. Daghang lalaki sama nako, muadto ko sa mission field ug ang asawa mosulti, asa ka? Tinuod yun. Nagaduho ko sa pagwalay sa pastor dito sa Dumaguete nga dapit, do sa Dumaguete. Kung pastor nagingon, I forget where, dili Dumaguete gyud, pero sa Negros. Kung pastor nagingon, he said, ang Diyos kabalo, kung akong asawa mo tugo, mo ato ko sa mission field. Just klaro, ato ba sa Tibok Church yung gisulti? Ug yung asawa, walay kaulaw. But anyway, kanang magtiayo nagduol ni Brother Bach when they said, pwede ba ta magsulti nimo sa katapusan niya nga story? He said, please. Ilang gisulti. Sukad sa pagkatao, among bata na ay problema sa iyang, I think kasing-kasing ang problema. Mga asawa, nagangkong she said, sukad niya nga nakabalota nga na ay problema sa kasing-kasing sa mga anak, nakigaway ko sa akong bana, nga dali ko gana mo sa mission field, kay nahadlok ko nga mamatay among anak sa mission field, kay dili mayo ang medical niya ng dapitan, nalimot ko sa ilang nasod. Kung ang asawa nagingon, nagaway ko, finally, nag-surrender. Pero dali ka na ang katapusan sa story. Yang gisulti, bago pa ni ato mi sa doctor aron mag-follow up sa kasing-kasing sa problema sa among anak. Kung doctor naglantaw sa mga test, nagingon, unsa man ni? What na'y problema? Nawala na. Can I tell you what happened? God just wanted to know if she was really surrendered. Husadihang siya mihatag na. Ang Diyos nagingon, sige, makabalik ko niya kanimo. Can I ask you a question? Unsa ang nakuptan nimo ng Diyos nangayo karon? Surrender. Surrender. Kung mubot ka diri ug musulti, ug makasulti na ka, ako nakatapos sa buluhaton nga imong gihatag kanako. Ako musad nimo, wala kay pagmahay. Whenever head bowed, every eye closed.